Sleep. Pagay niya pangalan, sorry. Close eyes. Sleep pa, sleep. Sleep na. Ni-sleep na baby. Sleep na. Oh, way mo open ha. Ni-sleep na. Napabuyag, mangguna. Tulog mo na siya. Papayag manggod. Paspasin na, sorry, paspasin na. Close eyes. Okay na siya. Sabi tulog na sa kay Papayag man. Pagtay mo open ang eyes ha. Pag natulog na, mukanta na siya, gano. Ang kainit. Pag di mo kanta, gamata. 1, 2, 3. Ang tanong mo kayo. Papilan na siya rin. Kung kainit daw yung nag-sleep ha. Naniliyak kong mata, oh. So, liyok ma. Ano, diya, pumata siguro na. Tulog man. Tulog na eh. Tulog na na. Tulog na eh. Tulog na. Ay, tulog na. Kiss mo dyan na bilang tulog na. Natulog na, no? Kiss mo yun, kiss. Tulog na dito eh. Natulog na. Tulog na. Mo namang nigawas ang pikas mata. Pabuyag man. Sakto lang ang kapatid. Kulang din. Pero nga nang tulog-tulog. Sabi, katulog ba? Natulog na, natulog na. Tulog yung hindi. Natulog na. Tulog na. Natulog na, natulog na. Balik ka, balik ka. Sama. Tulog na lagi. Tulog hindi. Tarong ang pika. Tanaw mata. May laman matulog. Pikas daw. Uy, hindi mo pa. Pero? Uy, tulog naman siguro na. Tulog na. Ano tulog na eh? Ah, tulog na ba? Balik. Ah, tulog na. Tulog na. Wala. Natulog na. Tanawang kamot. 1, 2, 3. Uy, Hala. 1, 2, 3, 4. good. Wala, natulog. Wala, nakakita siya. Nakita. Tulog lang kita eh. Tulog yung mata. Tuloy, itikin mo nun. Good. Wala, hindi na matulog. Ala. Wala eh. Wala. Tulog na. Natulog man. Tanawag, siya nagitik. Hala, mura magmiliyok ang mata. Pero aris lubot. Wala, natulog na eh. Lubot rin. Wala, ni katawa. Wala. Natulog eh. Good. Uy! Wait! Uy. Hala, gamata mo. Good morning. Good morning, Pete. Morning. 1, 2, 3. Wala mo misita nila, Phil. Love you, Pete. Sige na balik. Pete. Wala, natulog na po. Tulog na. Mata na, Pete. Good morning, Pete. Wala. Beautiful eyes daw. Eh, sis. Okay na. Inom ng kape. Okay na, Pete.